Kabalo ta ang tanan makadaig, makasimba sa Ginoo, pero dili tanan gitawag para mag-lead sa praise and worship. So ikaw, kamo tanan kita tanan diri, special kaayo mo. Naad mo yung mga special ministry nga gihatag sa Ginoo sa matag usa. Sa drums, sa guitar, sa baho, sa keyboard, pagunit sa microphone, sa pag-raise sa voice nga to sa atong buhi nga Dios, privilege kaayo ta. Ikaw ug ako, kitang tanan, gitawag ta diha sa music ministry. Parihara gyapon sa preaching. Ang preaching, tanan man, pwede man mawali tanan, pero doon naging special, gitawag siya og pastor. So ang praise and worship team, gitawag po ni sila to lead the praise and worship diha sa congregation. So akong i-share, kung ako gusto lang na akong ikuan ang unsa ang power sa praise and worship, para siguro, daghan pa may mga bago pa, mga bata pa diha sa pagkuan. Dili pa kayo na to, wala pa kayo na to na experience ang mga paglihok gud sa Ginoo diha sa praise and worship. Siguro mayingon lang ka nga, sige lang, okay raman kay, maura man ni akong gikuptan karon. Maura ni ang ministry ng akong kuan. Ayaw paggamaya ang gihatag sa Ginoo sa imong ministry. Kung nag-drums ka, nag-guitar ka, nagbaho ka, unsa man nga klase nga ministry nga gihatag sa Ginoo sa imuha nga talent, tagae gina siya og kabugaton. Matod pa, tagae siya og bili. Kay ikaw, gibutang ka sa Ginoo diha, dunay gusto ang Ginoo nga himuon sa imong kinabuhi to bless His people. Amen. So, ang atong ikuan diri, ang akong ikuan diri, naa siguro sa imong kamot. Pwede na nimo ikuan kay nice kayo. Ako ining gipa reproduce ni Nathan. Sige, isag balik-balik sa taas kay mangutana sa tungod sa kagagmay sa kong agi dili sa kaklaro. Mga si Ethan mo na siya kay ako siyang gikuan ko at least na amoy copy ani kay pwede ra ninyo ma-review, pwede ninyo ma-keep, pwede po ninyo ma-share sa uban. Pagabot sa panahon nga kamo na sad nga maginaani, ma-share nato ni kay powerful kaayo ni. Basic kaayo nga pagtudlo, basic kaayo ni nga mga matud pahitabo sa Bible nga karon nga panahon ma-apply gihapon nato. The praising the Lord then dirita sa text nga ato man ang makuan sa Psalms 150 verse 6. Ang atong isgutan karon ang pagdaig sa Ginoo, ang gahom sa pagdaig, unsa may naa di ay sa pagdaig, sa pagsimba sa atong buhay nga Dios, ug unsa may angay nga mga preparation nga atong buhaton isip mga alagad sa Ginoo. So dirita sa preparation, dirita sa 1 kay ningon man diri nga dirita sa ningon na pulong sa Ginoo nga diri sa Salmo, let everything that hath breath praise the Lord. So tanan nga dunay ginhawa magdaig sa atong buhi nga Dios. Unya nganong gikinahanglan nganong man nganong kinahanglan mga daigon nato og simbahon nato ang Dios. Kay kita gi create sa Lord to worship him. Gusto sa Lord og fellowship, intimate relationship sa atoa. Amen. Unya kinahanglan kuno tay preparation, mo tay gitawag sa holiness of praise, kay ang atong gisimba og gialagaran, atong giawitan, balaan nga Dios. So kung balaan siya, kinahanglan nga ang mutaw, kita nga gitawag sa iya, mahimo putang muliwata sa Ginoo. So we need preparation, dili lang basta-basta. Sa akong pila ka years na nga pagdaig, pag-lead sa praise and worship, ako lay share ang akong experience. Before ko mutindog sa pulpit, before ko mugunit sa microphone, before nako ihatag ang ako mga pagdaig diha sa Ginoo sa paglead sa ang mga katawhan, kay pwede man ta magdaig ta sa Ginoo sa atong mga personal diha sa atong balay pagmata nato, di ba? It is a lifestyle. Di lang ay dili ka sa simbahan mo daig sa Ginoo apan sa atong kinabuhi sa ato diha sa atong panimalay, bisag asa ta dapit. We can praise God, we can worship the Lord. Pero during sa praise and worship, labaw na ko mo tungtong na ka, asay na ka diha. Ayaw pagtindog nga wala kay pagpangandam sa pag-atubang sa imong hari sa tanang hari o Dios sa tanang Dios. Ginoo siya nga balaan, kinahanglan nga andamo na to ang atong mga kasing-kasing. Usa sa pagpangandam, kaning pag-ampo. Sa tanang mga panahon sa una, sa dihang mag-ministeryo, dunagay pag-ampo. Fasting. Ang akong ginabuhat sa una, share niya ako sa ako experience. Akong ginabuhat sa una, sa church nga diin mi sa una, na may 5 ka Sunday, no? 5 may ka praise and worship leader. Ako, ika 4th Sunday na ako. Before sa akong assignment, pagka Sunday, anong 4th Sunday? Anong Friday, nag-spend time na ko with the Lord. Nag-spend time na ko sa Ginoo nga akong simbahon anang Domingo.
Naman ni sila kani si si Nathan, si Kyle ug si Janjan diri atong amatay. Muhawa ko sa balay kay muadto ko sa lugar nga diin mag spend time ko sa akong Ginoo, mag fasting ug mag ampo ko. Prayer and fasting usa sa nasa sa preparation para sa mao na giingon nga kung gusto ka o greater ministry, gusto ka o greater manifestation sa Lord, you must pay the price. Pay the price. Ayaw ibasta-basta nga mutungtong lang kadiha, murag wala lang. Ayaw gyud. Kaya ang imong giatubang, atong giatubang hari sa tanang hari, creator na, creator of the universe. Dili siya basta-basta, dako siya nga Ginoo. Muna nga sa diha, mutindog na tadiha, kinhalang andam ta. Soak yourself in the presence of the Lord. Pray, fast, kung mahimo nimo. Labaw na sa mga young people. Even imong spend imong time or kung mo ikuan lang ka, skip lang ka og 1 or 2 meals, abstains na siya. Abstain lang na siya. So pagkuan ka, mo break ka. Spend time reading the Bible, spending time, maminaw sa Ginoo. Maminaw, Lord, karon Sunday, ako narabapod. Unsa imong gusto? Asa ni mo dalon ang mga tao? Unsa imong gusto akong buhaton? Kuan ni ko, Lord, tudlui ko unsa angan akong buhaton. Kaya ang atong buhat, spiritual mangod ni, spiritual things. Kinahanglan open ang atong dalungan sa pagpaminaw sa kanang kuan bitaw sa Holy Spirit. Namang ko siya pag-istorya, gusto ka niya i-direct ba? I-direct niya ang service. Sa iyang gusto, dili sa imong gusto, dili sa atong gusto. Kaya naman tayong mga gusto. Pero kung sa iyang atong gusto, wala na na-inline sa gusto sa Lord. Nak, gusto ko diri. O niya ikaw po, magbuot po ka, diri po ka. O niya ato lang na siyang makuan, kaya natin mga gustong, ah, gusto ko karon Sunday, ginala ang mga tao, mga ligid, gini ba? Manligid yun na sila. Gusto ko magtulog gini ilang luha. Yes, di man ato makuan na, pero kung doon na kayo design nga mayroon na, kinhang lang ready po ka. Pay the price. Dili muliok ang Ginoo sa usa ka tao, sa usa ka worship leader o bisan kinsa kung ikaw wala kay preparation. Prepare gyud. Kaya ang Ginoo pag mukanaog siya, boom gina. Bugat kaayo ang presensya sa Ginoo nga ang tanang mga tao nga nakadungog every time nga imong i-hit ang drums pag bunal nimo, kabalo ba mo nga ang praise and worship is bugno po na, battle po na siya. Nakig-away ka eh. Nakabantay mo nga every, kanang Sunday, Sunday raman eh, simba raman eh. Nakabantay ka nga pag humanabot nimo sa inyong balay, kapoy. Ako rin na-experience ane. Kapoy kayo. Sabi ko yung naglingkod raman ko dito or nagkanta raman ko dito, nagunit raman ko sa microphone, nagdrums raman ko, unsa ba akong gigunitan. Pero kapoy, tungod kay ang praise and worship, bugno na sa spiritual battle. Nakigbuno, dili lang kay ning daigta sa Ginoo, nakigbugno sad ka sa buhat sa kaaway. Unya kabalo ba mo na koy kwan? Kabalo ba mo? Kabalo kita. Ang si Lucifer before siya nahimong Satanas. Before siya nahimong Satanas, nasa sa music siya ang leader sa praise and worship. Siya mismo nag-cover siya sa trono sa Ginoo, natud sa pulong sa Dios. Siya nag-cover dito nga siya ang nag-awit gayon throne. Mora ni ang trabaho. Magdaig siya. Daig siya sa Ginoo. Naas with the angels nga under sa iya ha. Pero niabot ang panahon nga nahulog siya. And niabot ang panahon man nga gusto na siya mahimong ako. 5 eyes. 5 ka ako. Mo'y nakahulog ni Satanas. Busa, musicians, kamutan na niya diri, bantayan na to na. Mabot ang panahon nga gamiton man kita sa Ginoo. Damor ta gamiton sa Ginoo, damor kinanglang humble ta. Di kalikan mo yung ah, grabe kay si Kuno, at itong Kuan Sunday, ah, grabe kay itong praise and worship, at ito ba? Kuan yun ang mga tao. Yan mo yung yes, no. Instead, glory to God. Kung wala ang Ginoo, wala ko'y mahimo. Humble God, humble yourself. Kaya nga, no, bisan si Pablo, ningin si Pablo, mag-puff up God ang unod. Bantayan na ito, kaya natay flesh mga God ta. So natay garbo po. Kung ang atdaan ka na ito, kung dunay mo daig sa ito ah, siyempre, happy gyud ta. Pero kung diya sa Ginoo, daigon kayo sa Ginoo, glory to God gyud ta. Kaya without Him, walay mahimo. Amen? So, praise and worship. Kinahanglan na ito ang atong pag-suk sa atong self diya sa Ginoo through prayer and through fasting. Sa mga batanon, pwede. You can skip meal 1 or 2. 2 meals. Para sa Lord. Para sa ministry. Then, sa number 3, get rid of filthy things. Kabalo naman siguro taon sa mga buta nga, dilema yun, no? Sanctify ourselves. Sanctify ourselves. Kay kanang sa ato mga inistrihan, kanang dili mga maayo nga mga butang. Kabalo man ta, wala man na, di wala man na malilong sa ato unsay dili maayo. So,
likayan nato na mga butanga. Kay usa na siya sa makahinder. Kaya ang gusto, Lord, sa ako nang giingon, ang Ginoo, holy. Holy God. Dapat kinahanglan nga, muliwata sa iya. Then, dili man na, sige, doon ay mga panahon ko na, doon ay mga bantayan. Doon ay mga panahon nga sa atong life. Kaya siyempre, 24/7, ang kaaway galihok yun. Labo na sa mga musicians, grabe ang temptation. Pero dili ta mag-guilt, dili ta mahimong kuan nga makuan natong kaugalingon, kaya ang Ginoo 24/7 po siya nga nagpasaylo sa atong mga sala. Amen. And every time nga mga itag pasaylo sa Ginoo, isa lang ka snap sa finger in a twinkling of an eye, pasaylo ang kita sa Ginoo, ug ang Ginoo mo pasaylo, limta na niya, di na niya dumduman. Amen. So dili ta mo kun, dili ta makuan sa atong kaugalingon. And yes, makahimok man ta, pero mo nag-ingon nga sa during sa atong kuan kinahanglan nga careful ta, careful ta. Kay diha tabirhan. Ang mga musicians, kaya sa music, kontra kayo ni Sayawa ba? Kabalo ba mga ano? Mura siya ka na bitong, kakuan ka ka ng, imo siyang ilugan sa iyang dulaan. Ilugan, ilugan ni mo siya, suko siya ni mo. Muna nga, careful ang mga musicians. Kay bisag unsa, yagi kang bahugan para makasala ka. Pero di malagi na ito malikayan. Sa kung nag-iingon, di man ka na ito makalikayan. Mga yung tagpasaylo sa Ginoo. Again? Kasi sa atong pagkuhan sa Lord, nga, ang kuhan din nga, samara sa gihapon sa pagpasaylo sa Ginoo, samara nga wala tayo na himong sala. Gibayaran na ni Jesus Christ. And then, forgiving one's mistake. Kaning imong tapad, dili kalikayan nga sa tinanawan na niya, suko na ka. Iwa ka kabaloon sa kasabaan ba ni siyang mama dito? Pag-abot sa simbahan, nag-move-out na. Wala ka kabalo, naunsa na siya dito. Unya na, na-offend na din ka. Na-offend na din ka. Usahay mo na siya mahimong hindrance gihapon. So, let us cleanse our heart. Pasayloon ang nakasala sa atua. No bitterness, no hatred. Tanan nga mga dili. Kabalo ta, unsay mayo, unsay dili, di na ito, angay nga ipuan sa itong kasing-kasing. Kung doon na maipot na ito, dili, forgiveness, then love. Amen. Understanding. Yun yung mga gisapot niya, gikasabaan siguro siyang mama ba, sino na ikapanghugas o plato ba? Oo, di ba? So, nagmugot siya. So, magtinabang ita, so, forgiving one's mistake. Dayon, moto, atong libyan ang atong kasing-kasing. Kinala mo atubang sa Ginoo, sa Ginoo, pure ang atong heart. To become, kuan, kana effective ta sa atong ministry. And then, ito sa second, power of praise. Nga nung nag-create ang praise and worship? Kabalo mo nga nung i-create ang praise and worship sa church? Kaya kung mere preaching lang, ang pastor panington. Panington ang pastor. Kabalo pa mo? Sa ako experience, sa 30 years sa experience na ako, ang praise and worship gani, mala, uga, ang pastor, mangugat. Nga no, ang praise and worship team, mauna siya'y mudaro. Ang heart sa tao is ground. Ground is siya. Ang sabi sa siya, anang yuta. Nga kinahanglan siya nga daruhon para ma-ready siya matamnan sa pulong sa Ginoo. Ang pastor is, kanang siya na ang sower. Siya ang gagapanom sa seed. Ang praise and worship team, mauna sila ang magdaro sa heart. So kinahanglan nga ang presensya sa Ginoo during so mo na nga ang praise and worship team kinahanglan prepare good for me. Andam siyang mudaro. Unya sa dayang mudaro na siya kinala nga ang presensya sa Ginoo pag kanaog sa presensya sa Ginoo ang tao ana sa so during sa praise and sa preaching na magnganga na lang na ang pastor di na mangugat. Kay ready na ang kasing-kasing sa matag usa. Amen. So ang imong part mayon na kang gamay ra man ning akong kuan kay di magana iko makita. Adito ramon ko sa sulod, kaya ako'y tiguan sa lyrics at sa kuan ra. Unsa man nga kuan, ayo ipagamay, importante ka. Amen? Kaya kung wala ka, kulang yun. Importante ka, importante ko. Ignay mo ka ugalang importante ko. Amen? Importante ko. Importante ko. Sa pag matod pa, nga sa kanang sa pagkuan ni mo sa drums, sa pag bunal ni mo sa drums, sa pag strum ni mo sa guitar, so ko ang kaaway ba, samukan siya, sabaan siya ni mo. Sabaan siya ni mo. Sabaan siya. Inani dayo na kung kuan. Nagkuan ni Nathan sa balay kay galid man siya praise and worship. O sa hibingon siya sa kuan nga mama, akong tingog kay kuan kayo ba? Ngayon nani ko tingog. Nani ko. Nani mga guwapo kay tingog mga kuan kay ni sila ba? Ingaw dayo ko, nak, ayaw i-compare ang imong self sa uban. Kay ang matag-usa, unique. Dunay gasa ang Lord sa matag-usa. Unya,
dili magmatter sa kanindot sa tingog ug sa dili nindot ug tingog, magmatter sa anointing. Anointing. Amen. Ako, moingon di ko sa inyo, sa akong testimony, sa akong experience. Dili na tumalikan ang comparison. Okay, diba? Do not compare yourself. Pero dili ni mo kalikayan. Ang mga tao nga na sa inyong palibot, sa itong palibot, sa itong atubangan, mo compare yun na, lahi lagi ni si Kuan, kani si Gigi, ito si Gigil bitaw magdala o praise and worship, kay makahilak jud ko. O kani si Nathan mo Kuan, kay bablis jud kaayo ko. Nay comparison, dili parihan ni Kuan. Nagkuan na siya kung giunsa ni mo pakiguan sa Lord. Kaya nani akong experience. Mabalik tagay na. Every fourth Sunday man ko, na ako preparation before sa akong pag-lead. Na ako preparation. Kabalo ba mo sa lima na mo ka-worship leader? Kabalo ba mo unsay feedback? Mingon gi sila nga, yun, kabalo ka, Sister Wing, every time nga mutindog ka sa pulpit, gikan ko sa balay nga na ako'y problema, gikan ko sa balay nga na ako'y wala ko kasabot sa kong kaugalingon. Pagsulod na ko sa simbahan nga nadunggan ako ang praise and worship, nga ikaw nag-lead, glory to God. Kabalo ba ka nga mura ko gikan sa kanang bungaw bitaw nga anak ko ba? Gialsa ko ba? Gibutang ko sa ibabaw na bati na ko ang release. Anointing. Power sa pagdaig sa Ginoo. Ngayon ka, gwapo ba kog tingog? Gwapo ka kog tingog eh. Gakasyok ko. Mubo kog tingog. Pero anointing makes difference. Amen? Anointing. Aim the anointing. Na naman ti anointing. Kay before kay pagkuan kay natin Jesus Christ pagdawat na may girab nga anointing. Pero ang anointing diha sa paglead sa praise and worship, diha sa pagdaig, makuha gina nimo nga grabe gyud nga kabugat. Kun ang labaw na imong kaugalingon imo gyung i sok diha sa praise sa Ginoo. Loving date with your creator. Kinalang close ka ayo ka. Ngano si David close kay sila sa Lord? Ngano si David ngano man nga si David, he is a man of praise and worship. Palangga kay sa Ginoo. Niingnan pa sa Ginoo nga David is the apple of the eye ni Lord. Kung imo tan-awon si David, adulterous ba ito? Killer. Daghan ba ito siyang mga butang nga dili maayo nga gibuhat sa Ginoo. Pero nganong palangga siya sa Lord? David is a man of praise. Grabe siya mo daig sa Ginoo. Pagpanahon sa pagdaig sa Ginoo, tangtangon niya ang iyang pagkahari. Tangtangon niya kung unsa siya. Magubo siya ba din? Luksuluksog, ambak-ambak pagdaig sa Ginoo. Palangga sa Ginoo ang mga tao. Nga, labaw na grabe gigamodaig sa Ginoo. Inana ang dapat ang mga anak, labaw na sa ato sa atong praise and worship team. Dirita sa power or sa praise. Sa wall of Jericho, na-collapse tungod sa pagdaig sa Ginoo. Daig o pag-obey sa giingon sa Dios. Kaya dili man to nila masudlan ang Jericho sa una. Muna tugisugo sila sa Ginoo nga, in 7 days, magkuan mo, maghilom, walay saba, maglibot mo, sa wall of Jericho, march mo, magmarcha mo dito. Pagka 7 days dayon, ila din gipatingog ang propeta, sila tanan. Unya, ang kabag-on baya sa wall of Jericho, matod pa sa kuan, maagian siya o kuan sa taas, so inana siya kabaga. Pero tungod sa pagdaig, nabungkag. Collapse. Og tungod sa pagdaig sa music team, tanang daghang mga walls diha, kanang gipang kuan diha sa mga tao sa tuwang uban sa atong mga kauban nga mga sa congregation, matumba, makollapse na siya. And freedom, blessings will come. Amen. Og ikaduha nga gahom sa pagdaig si Pablo. Katong Sunday nga si Pastor about sa worship. Bless kay ko ni Pablo ni Silas. Mao gina akong favorite. Before ko magkuan, kanang magkuan mag-anak ko magtan-aw, magkuan na gid ko daan ana sa ako ng praise and worship. Anay ko inani gid Lord, oh, grabe gid ang kuan, grabe gid ka powerful kaayo. Kasi ang nagdaig si Pablo, si Paul ug Silas sa ilang pagkapriso. Doon na may daghan man rason. Pwede man kunta sila magbagot-bot ba? Si Pablo ug si Silas pwede sila magbagot-bot eh. Alaga doon sila sa Ginoo, nagwali sila sa pulong sa Lord, gipriso sila. Pwede man sila mureklamo, pero instead of kanang magreklamo sila, nagampo o nagdaig sila sa Ginoo. Sadyang nagdaig sila sa Ginoo, nga gikuantong ilang tiil, para di sa makuan, sadyang dahil sa Ginoo, suddenly, nag-earthquake. Nya, grabe itong earthquake, kaysa kung atong kuano lang earthquake, ang mga building raman. Pero katong gipang butang bitaw nga chain sa ilang tiil, nangabugto good to. So grabe gig kakusog tungod sa pagdaig. Inana ka powerful ang praise, ang atong pagdaig sa Ginoo. Praise and worship team,
mahitabo gina siya. You must pay the price. Amen. Prepare yourself in the Lord. Soak yourself sa presence sa Lord. Then, basta, pakiglabing sa Ginoo. Amen. E mo na gusto sa Lord. Gusto sa Lord nga, dili ba ka nang mag-worship ka ba nga, wala kay kakaila kung kinsa siya. Mawalagin na kong kuhan. You must know who He is in your life. Nga maayo sa nga Ginoo, gugma sa nga Ginoo, mo perform siya milagro, Ginoo siya nga gamhanan, Ginoo siya nga musulbad sa tanang problema, sa tanang mga katawhan nga naa sa imong atubangan. Ang praise and worship is you ministering to God, nag-worship ka sa Ginoo and then nag-minister ka sa tao. Ano? Ana na siya. Gikan diha dito, nagkuan ka sa Ginoo din ato din sa mga tao. L ang forma. So yung ina na nga tong sa tong praise and worship team. And then chains have been broken, di ba? Na kuan nila inana ka powerful ang kuan sa Ginoo dayon. Sa dihang mo kuan na kay nag-earthquake man to, suddenly nya ang prisoners din apod atong panahon na dili lang kay sila baya. Dili lang kay kita. Dili lang worship team. Hasta ang mga tao nga dang kadungog, the congregation. Nga wala pa ganito sila nagtuo sa Ginoo. Nakagawas sab sila. Na kaniabot ang kagawasan sa ilaha. And then, salvation comes. Kay katong jail guard, ang iyang family, na-save manggito sila, nintuo sila kay Jesus Christ. Inana kagamhanan ang pagdayag sa atong buhi nga Dios. Deliverance, freedom, salvation. Sa panahon kato sa praise and worship. And then, C, brings healing and salvation. Kay katong sa panahon ni King Saul sa 1 Samuel, di na ito basang madugay na tana. Katong gitorment si Saul sa evil spirit, nangita siya og maayo musician. Nangita siya. Then si David, kay si David man mao itong mga panahon, na gipaadto na si David, gipapuyo gina dito sa iyang palasyo. Ni every time nga may itorment siya sa evil spirit, ipatawag din si David, musicians. Play din siya sa iyang alpa at matusapulong sa Ginoo. And then, deliverance. Na-restore na sab ang hari sa iyang kusog o sa iyang wala na siya gibati. Tungod sa praise, worship, musicians nga gidihugan sa Ginoo. Inana kagamhanan, inana ka-powerful ang praise and worship. Muna ibutang na to sa itong mind pirmi. Nga dili lang kayo nagkuan ka din, nagtindog ka din, nagtugtog ka diha. Kanang imong pagtugtog, pag-strum ni mo sa guitar, pag-play ni mo sa unsa imong gigunitan, it brings healing to the people. Amen? Dili saba ang usa ka butang kung imong ihatag sa Ginoo. Kaning ato may instrument, bigyan mo sila nga saba? No. Ang saba na ni, walay laing saba ni, ang yawa. Suko siya. Saba na ba ganyan mga born again? Saba ba ganyan sila? Unya ang yok nga gibutang niya sa kabugaton nga gibutang niya sa abaga sa matag usa sa congregation sa diyang magsugod na ang praise and worship team ug daig sa Ginoo mga pugno na siya mga tangtang na siya katong gipanggapos mga buhian unya kaluwasan freedom healing restoration problema nga gisulbad provision maadawat sa mga katawhan inana ka powerful ang praise and worship. Ikaw og ako, gamiton ka sa Ginoo. Partiyan ni Ana, katungod kay diha ka gitawag. Special kayo na nga ministry. Mao na siya gitawag og partner gina siya sa preaching. Asawa sa pastor ang music team. Kay wala ang music team, sa ako nang giingon, mala, mangugat ang pastor. Unya ang music team nga dili prepare, sorry, mangugat gihapon si pastor. So kinahanglan i-prepare nato atong mga self. Amen. Then sa kuan di diripot sa D, enemies will be defeated. Ang kaaway mapildi gayud. Sa Chronicles katong si Jehoshaphat nga si King Jehoshaphat nga gikuana sila katong gikuana sila makigubat na. Naitulo ka nations nga makigubat. Nigurog na si Jehoshaphat nga isog mangito siya nigurog na nahadlok na kay siya. Apan ninduol sila sa Ginoo niya. Unsay giingon sa Ginoo? Hala, pagpili imong musicians. Gubat, imong ipagunit og mga musical instruments? Unsa ni? Dili nato masabtan ang Ginoo. Kaya ang matod pa, ang pamaagi sa Ginoo, lahi sa atong pamaagi. Ang way sa Lord, ang pangunauna sa Ginoo, taas sa atong mga unahuna. Amen? So kung natong kuanon sa tinauhanon, unsa ni? Maghimo matagbuang ani? Magkinuanay na ni sila, unya sila ni mga armas kita, wala. Pero in obedience,
ningon ni ilang gip naggathered sila og mga musicians. And then sa adlaw sa gubat na ang mga musicians pagid gipauna. Sila magipauna dito. Pag una mo diha, ala pagsugod na mugdaig sa Ginoo. Unya gipagsugod sila daig sa Ginoo nga ang tulo ka kingdom, ang tulo ka nations nagkuha na sa ila, sulungon na sila. Hala pagdaig na mo, sadyang nagsugod sila daig kabalo man sa gihimo. Gi-confuse sa Lord ang mga kontra. Og nagunay silag pinatiyanay. Og ang mga anak sa Ginoo, unsa man, na-save sila ato nga panahon. Na dili ba kakapakpakana? Amen? Hallelujah! Praise the Lord! Glory to Jesus! Enemies will be defeated. Amen? Inana ka-powerful ang praise and worship. Muna ibutang sa imong kasing-kasing, sa imong dili basta-basta ang ministry nga naasa imo. Kaya nga no, warrior ka. Sundalo ka sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Og moto nga ang mga tao sa Juda nagpabilin sila, nagbarog apan ang ilang mga kontra nagunay pinatyanay. Og human ato daghan kay mga blessing nga ilang nangakuha. Kay ila man tong gipangkuan. Dayon dirita sa ikatulong nga kuan, a spirit of praise. We cannot praise God without the Spirit of God. Aw kun dili kun inyo makuan dunay kanta nga when since the Spirit of the Lord is in my heart, I can sing like David's song. Since the Spirit of the Lord, sa diyang ang Espiritu sa Ginoo na nasa tua, makasugod na tagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen? Hallelujah. So, diri na ta sa katapusan, conclusion. Praising the Lord means blessings. When we praise God, ang Ginoo mukanaog and blessings madawat dayon sa matag usa. Unsa man day ang blessing diya diya sa presence sa Ginoo? Fullness of joy, peace, healing, comfort, deliverance, freedom, salvation, ug tanan pangbutang nga gikan sa Ginoo diya sa presence sa Ginoo. Madawat na natong tanan sa mga tao nga atong gilid sad. Amen. Atong pakpakan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah! Thank you Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Lord, salamat kayo nining kagabion Ginoo. Lord, salamat kayo sa imong pulong Ginoo nga nag-encourage nining imong mga anak nga imong pinili. Lord, gitawag aron sa pag-lead sa praise and worship, Lord God. Salamat kayo Ginoo nga dili kini malimtan apan Lord may apply kini namo sa matag-usa namo kakinabuhi. Lord, labi na gayud Ginoo sa diyang magtungtong na kami sa dapit nga din imo kaming gibutang. Ano Lord ang imong mga katawan Ginoo? Lord, mahigawas gikan sa nining himtang sa kalibutan nga naghatag Ginoo og confusion, naghatag Ginoo og kabug-aton, naghatag og problema, naghatag og mga stress, Lord God. Salamat kay Lord nga kini mga kinabuhi nining ania karon imong panalanginan og imong sangkapan sa imong gahom, Lord, sa ngalan ni Jesus. Amen og amen og maayong gabi sa tanan. Hallelujah! Praise the Lord. Thank you.